Ako'y bahala ani. Kay isip leader. Ako'y pinakagahi dire. Mo ni bossing na mo. Oh shit, not good. Boss! Okay ra ka! Tawag! Boss, sa may plano na to ani. Mang trip taron. Oh shit. Wala sila kita ang lawasan eh. Boss, sig tangagon tag iro dire. Ay, nakapanghinaway po rin akong lawas, oh. Tanaw na sa kilid-kilid. Basin ay iro. Naana po ning halang-halang boys oh. Mga brother, kita mo ng padong dire. Boss, gahig porma ba? Boss, paubayar na sa kuha. Boss, di ka nabubungkang ang body ni mo? Salig lang anak. Ako'y bahala, boss. Tanawa lang ni ninyo. Joy, pagbantay sa ero ha, pasig tangagon ka. Wala man kay salig anak atong bata. Choy, gahi ka, Choy. Dili ra ba ya? Gahi mo na ko sa inyong barangay. Ginagawa mo. Oh! Gibigyan na oh! Masaligan gini boss, mong bata. Ayun na daghang istorya. Sibat na. Basig mahinay ka pati karon. Tugan niyo ta mong busing daw. Awa, boss. Dagan. Good. Boss, kasi tasurahan. Basig na pa yung mga gahit ko. Isa boss. Patay mo ning halang-halang boys, oh. Boss, naanap ko tayo. Ikaw rin trabaho anak. Salig ako nimo. Ako na lang, boss. Brownie, relax na. Relax. Boss, nigpin sing lawas. Ako'y bahala. Good. Joy, wa ba ka kaila Joy kung kinsami? Kami ang Halang-halang boys ta! Halang-halang! Sabo! Boss, mo ba gagay mo ang dautan? mo na ganahan ako kulatahon. Kanaway gihimo ka dautan. Brother, pasibata na. Sige na, sibat na. Gago! Yung busing do! Good! Maasahan yung kabata. Oh shit, not good. Boss, mauna nang ulata sa mua oh. Boss, isa gapon, boss. Pikhan buga na. Ka mga nigpis ug lawas na. Managan mo? Inoon boss, dako mapugag lawas boss. Lawas lang. Way makapildi ani. Kay kita ang pinakagahi dire. Viva Pit Senyor! Viva! Boss, sumbagay atong gato dre. Pero murag gihagit matag sayaw. Boss, murag ipit man ta, boss. Ako'y bahala ani. Kay isip leader. Ako'y pinakagahi dire. Ginagawa mo. Mo ni bossing na mo. Bisan pagtulo mo, siya ra isa. Kilawon mo ani. Boss, hadlo ka din ng kontraha boss oy. Kabalo mi, boss. Nakaya na kaya nato na sila. Kaya ra. Kay nigpis kay na mga lawasa. Dire ra mo. Kay ako rin bahala ani. Kana, panganda mo. Kay bali-balian gid mo na. 20 na kabuk gipatay na. Saman, Choy. Di ka mga back up, Choy. Nipis na ba kay kaglawas? Bisan paggamay kog lawas. Kaya ra gyapon kay mong tulo. Mao ba? Oh shit, not good. Boss, okay ra ka. Suluhan niya. Palidi-lidir baka ka. Tagam! Bullshit man ba oy?